Welcome sa among bag-o nga fish pan. Bag-o na ko nga vlog karong adlaw. So karong adlaw guys mag-deliver ko Lipton nga gi-order sa atong mga customer. Karong paandar na ko sa akong motor. Pila na gyud ni kaadlaw walay washing tungod kay grabe ka ulan. Tingnan nyo guys. Honda, baka naman. Honda Beat. Sa kadugay na gyud nako guys nga walay upload og video. Gisagpa ko sa among butiki. Kay gusto niya nga makita na po daw sa akong mga video. So karon guys, ang atong buhaton mag-deliver gyud ta sa product nga atong baligya. Karon sumuna mag-chat-chat na lang ta sa atong customer. Mag-video sa atong naong. Gibati tag kaanyag. Padulong na ako karon sa akong customer. Sumuna nga mag-isa-isa ra gyud tag hawid sa manubila karon kay wa man tay hawiranan. Sumato guys, abot na gyud ko sa kabilan wa ko kabalon sa Ningapurok. Sumoto nga gilaay ko, nagtanaw-tanaw ko sa dagat. Sumoto nag-video na lang ko sa dagat nga hastang si Silawa. Murag agtang nimo. Sumuna guys nga nindot kayo diri sa Lingig, Surigao del Sur, among lugar guys. Wala pag humanak kog deliver sa item, ni diretso na dayon ko diri sa commercial aron nga matan-aw nimo ang among lugar. Nga hastang nindota. Sumuna guys nga gilaay ko ni uli na lang yun ko. Mo na nga mag-isa-isa na putag kamot ani. Oh, nindot kang tulay namo lubog lang gyud. Sumuna guys nakahinumdum ko sa una nga diri gyud ko mag-ambak-ambak sa bata pa lang ko. Sumuna guys nga ang dagat hastang lubuga gyud ay. Sumuna nakahinumdum ko sa mga kaagi sa mga bata na kong hastang gwapuha. Joke. To guys na ako sa tulay karon nagihap og motor nga pila ka buok ang moagi. Sumuna nga dagabi ina gyud. So mana guys nga naay nang hagad sa ako ang moadto daw Miss 7-Eleven tungod kay man libre daw sila. Kini lagi pong nauntag libre mo na nga modritso na lang gyud ta ani guys. So mana guys nga mao ni gyud ang among 7-Eleven dere located at Purok. Wa ko kabalo guys unsa nga Purok basta 7-Eleven. So mana guys nga padayon ta sa atong mga pagsulod 7-Eleven. So muna guys mo nang maglibre sa amo si GR og si Lingig Nose. So mo to guys nga gignan man tag magpili daw ta sa atong gusto. So mo to guys nangita ko og mga magkaon. So ni guys ang akong napilian. O dili na lang di ay. Kay siya ra man gyud akong gusto. So mo na guys ang vlog tara ko. Wow. So na guys nga Vitamilk na lang ang among gipalit. So muna nga nagulaw-ulaw pagid guys ang mga kauban. So muna nga nagselfie sila tungod kay nakasulod og 7-Eleven. So di pod ko magpalupig guys, mag-selfie pod ko eh. So muna guys gibayaran na. So manglingkod na gyud mi karon aron nga makainom na mig Vitamilk. Kay wa man gyud abre sa tendero na unsa ato na lang gyud ang kita na agay sakit. So ato na lang yun ning dokdokon aron nga makainom na gyud taning Vitamilk. So muna guys selfie aron nga malipay pud ang atong sponsorship. So muna guys kalami. So muna guys nag time slap mi guys aron nga para nga makita gyud ninyo nga nanginom mi. So guys pag human gyud namog inom sa Vitamilk nilaag na dayon mi diri sa commercial bahalag wala na kaayoy mga tao. So muna guys ang akong video karon unta nga masuportahan ko ninyo sa akong mga video nga umalabot. So muna guys see you ug ayaw kalimot sa pag-like ug follow. Thank you.